For what good will any tourism effort be if it ends up destroying the local culture and ecology? Sustainable tourism dinhi sa atong nasud ang buot ipalanog ni Presidente Bongbong Marcos ngadto sa sobra 600 ka mga delegado nga nitambong sa 36th joint meeting sa UN Tourism Commission for East Asia and the Pacific ug UN Tourism Commission for South Asia nga gipahigayon dinhi sa Sugbo kaganihang buntag Hunyo 28. Saysay sa presidente nga kinahanglan tas-an ang standards sa atong turismo pinaagi sa pag-invest sa tourism education ug trainings. Dugang sab ni Cristina Garcia Frasco, Department of Tourism Secretary, nga ang paglambo sa atong turismo magahatag og dugang trabaho ngadto sa mga Pilipino. Base sa datos sa DOT, mukabat sa 8.6% ang matampo sa turismo sa ekonomiya sa Pilipinas nga mobalor og 2.09 trillion pesos. Si Governor Gwendolyn Garcia nga mitambong sab sa maong kalihukan, mipasalig nga padayon ang suporta sa probinsya sa Sugbo ngadto kang Marcos. And as we did in 2022, Mr. President, we stand firmly behind you in full support of the man who calls for unity. Ang Secretary General sab sa UN Tourism mipahibaw nga mas mapun-an pa ang international visitors, projects ug investments nga mosulod sa Pilipinas. We will continue to supporting Philippines during next years to develop and to make sustainable tourism much stronger here in this beautiful country. Subay sa maong international event, gibida sa atong nasod ang nagkadiyang local products nga makita sa mga rehiyon, lukop nasod. Pakinabangan po! And shot! Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.